Labangon Barangay Captain na moapilar sa desisyon sa Visayas sa Ombudsman nga nagsuspenso kaniya o gunong kabuan sa katubang kasong operasyon nga gipasaka sa usa ka pipito bato kaniya. Politika o panimaw sa kampo ni Mayor Michael Rama ang giingong nagpaluyo nini. Si Chona Carion sa report. Sa pagpasuspenso kaniya sa Visayas Ombudsman mihulagway si Kapitan Victor Buendia sa Barangay Labangon nga usa kini ka pamulitika. Gitumbok ni Buendia ang Team Rama nga nagpaluyo sa kaso ug migukod kaniya aron makabaws. Kahinumduman ang kaso nga gipasaka ni Buendia mo'y hinungdan sa pagkosuspenso ni Mayor Michael Rama og duha ka buwan sa miaging tuig. Mudangop sila sa Court of Appeals aron iapilar ang desisyon. We will appeal. Nigdawat na mo sa resolution gikan sa ombudsman. Then all of this klaro man kaayo nga silang may krama gyud may nagpaluyo aning tanan. So the Buendia and Rama fight has not yet end. It's just started. Mato ni Buendia nga tumutumo lang ang pasangil kaniya gumikan kay wide demolition nga nahitabo apan miangkon nga wa nag-renew ang kontrata ni Pipito sa merkado publiko sa barangay. Just like what Rama did nga yang gi-clearing ang market, ang tabo-banay, ang tabuan. Wa man lagi na siya ma-operasyon. Ako na noon nga tulo ra ka tawo nga wa na ko gi-renew ilang contract unya wa na nako sa hilabti. Gawas kang Buendia, gipahamtangan usab og unom ka buwan nga pagkasuspenso ang kaubang konsihal sa kapitan, hepe sa tanod ug market administrator. Namatud-an silang sad-an tungod sa pugsanong pagpapahawa sa usa ka okupante sa Labangon Public Market. Gipadaplin lang sa Visayas Ombudsman ang katahap nga gipadayag ni Buendia. We have to stress that the Office of the Ombudsman is non-partisan. We are impartial in our actions. And regardless of the party affiliation of the respondents, if we find evidence na would warrant their finding of guilt or would warrant their indictment in court, we will not hesitate to issue the decision or resolution. Karong hapon iduso ni Attorney Jeron Castillo, ang City Legal Officer, ang ilang request for exemption sa COMELEC Regional Office aron mapatuman ang suspension order batok kang Buendia. Ang COMELEC Region 7 na ang muduso niini sa ilang legal department. Pero dili ra na magdugay because we will put it there na this order is coming from the Office of the Ombudsman and then the notice is that it should be implemented immediately. However, given that there is this COMELEC resolution requiring prior COMELEC approval, we will request that you act on this request with expediency. Chona Carion, Balitang Bisdak.